adlaw Setyembre 21 ang ika-51 katuig nga kasumaran sa deklarasyon sa martial law sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. Agig paghinumdum sa mga nahitabo kaniadto, nagpahigayon og rally dinhi sa Dalan Colon ang mga nagkadayang sektor sa progresibong grupo dinhi sa Sugbo. Bitbit ang mga placards, banners ug flags, gatusan ka mga miyembro sa multi-sectoral group sama sa Bayan Central Visayas, Anak Bayan, Kabataan Party List, mga mag-uuma ug mga tinunan, ang nagkahiusa aron sa pagpahinumdum sa katawhan sa ngit-ngit ug duguon nga kasinatian sa atong nasod ubos sa rehimen ni Ferdinand Marcos Sr. Sigun pa sa chairperson sa Bayan Central Visayas nga si Jaime Paglinawan, usa sa mga nangulo sa maong rally, nga sama lang gihapon sa martial law ang nasinati nato karon sa kamot ni Bongbong Marcos Jr. Usa ni kalukop nasod nga protesta sa paghandom sa mangiob nga kasaysayan sa atong nasod panahon sa deklarasyon sa martial law. Mao pod gihapon ang nahitabo karon. Kun martial law kaniadto, terror law ang gigamit sa estado ilawom ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Simbolik ni nga o apil ni ang lungon, simbolik ni siya nga kung dili ta mamatay sa kagutom, patyon kas bala karong panahon. Si retired Judge Menrado Paredes, usa ka martial law survivor ug kanhi student activist, ning saysay nga siya lakip sa libuan ka mga illegal nga gidetain human nga madeklarar ang martial law sa tuig 1972. Ug matud pa niya, ang maong panahona ang labing ngiub nga bahin sa atong kasaysayan, sanglit na sinati sa kadaghanan ang tanang pamaagi sa human rights violation. That was the darkest chapter in our history. Kaya na diha ang salvaging, ang extrajudicial killings, enforced disappearance, rape, arson, hamletting, torture, panang violation of human rights na diha ng padanguna. So, di gid may mahibunga ang pinakamalinaw nga tao mo-resort na lang yun og armed struggle. Sa kasamtangan nga panahon, managlahi ang baruganan ug panlantaw sa pipila ka mga Sugboanon kalabot sa martial law. Para sa ako lang nga mubo nga pangunahuna, pero murag dili na siguro kay para nako murag dili na tingali makatabang sa mga kalisdanan nga niabot karong panahon na ikumpara sa una. Karon kung magsigit ang kisgot, wala lang gyapoy may tabo sa atong kinabuhi o sa maabot nga kayuhan sa atong nasod. I think importante gyapon sila kanang first six sa mga tao sa una ba nga. Kung wala sila sa una, wala ta karon. Kung unsay nakakaron nato ba nga good gani ingana. And importante sa mga millennials and student ang martial law. Basig nagwalay classical, basig na klase karon, importante gyapon ang martial law. Ikaw. Para nako it's important that ma-remember ang martial law para like mahinumduman nila ba kung unsa mga Filipinos nag-suffer because ato. So like kanang kuan nila ba nga okay na ta karon kay wala na. So ara. Mensahe ni Paredes sa katawhan ilabi na sa mga kabatanunan nga dili kalimtan ang atong kasaysayan bisan pa man sa kangit-ngit nga naagian sa atong nasod. Para sa kabatanunan, kinahanglan dili yun nyo kalimtan ang kasaysayan. So you have to read mga books uban pang records sa those who really suffered during martial law. Do not rely on kanang mga distortion sa history. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.